magtulo-tulo matong laway aning kinilaw mga tats. Oy tan-awar gud na kung unsa kalami ang kinilaw dio. Nya sabayan og jambol tanaw mga kamot. Di ka halos kapulit basta ako magkilaw. Alalayan na natog cook tapos sabay achu. Karon buntaga magkilaw tag balo kay nganuman perting tamisa kilawon ning balo. Pagkahuman nakakita mo kog nuko sa kilid aw ato sa nimpiktusan og duha ka boko unsa kalami ni be. Perting lami ang mga tats basta adobong nukos. Kaya nga atong kinilaw unya pa nato to taod-taod tirahon kay ila pa tong gihimbisan. Samtang ilang gihimbisan matas nakadesisyon ang akong kauban nga amo do ng dugangan kay ubay-ubay pud ang mga una no. So nagdugang siyag duha ka buok diya. Siyempre matas kay libre man na basta naa ka sa Peaceport matas, naa ka sa bangka, libre na jud na tanan diya imong pagkaon. Basta magkugil lang kag luto dira naa na tanan diya kompleto na. Karon ang akong kauban ingon siya tag-ason daw namo tan-awar gud ng balo, hapit na isa ka dangaw. Kay ngano man daw magamay madako magbalik-balik man gyapon daw. So ang kinilaw mao po daw nakataas para dire-diretso na para di daw mi mahago og putol-putol. Sa bagay ang taong gutomon mga tats mukaon ra na dili na namangutana kung unsa pa man diha, di ba? Importante nga amo silang gilutuan. Samot na kining pandawan ang mong gikilaw nya kaning puyo, kini lami kini pritohon mga tats himo na tog iskabichi pagkadabis. Og mao na ni ang among product nga nahuman. Human na mig kilaw diha pagkuman ato na nang gitak-ang ang pinaksiw samtang matats, biransa naman ni kinilaw kay dugay pa man tumaluto ang paksiw. Gutom na kay matats. Mga kilaw nga dinangaw na sulayan ni still improving din Sa taas, tana daw? dinangaw na pagluto mo sa baso Madamay man tani matats. na sa baso utang Alto kayo. Tanang sa baso mga tas nga among gisusuan no, sinamak lang sa akong gibutang dra og asin bitsin. Wala sa nako nabutang bombay loy kay nganuman daghan pa miglihokon og daghan pa migkilawon. So ang among gihimo among gitira. Unya mga tas kanamo mo kilaw ingato ka taas pero okay lang gyapon matas kay perting lamia sama sa nuko sa akong gikaon karon no. So nagtimo-timo sa ko diya samtang gitak-ang tong pinaksyo dito kay pagkahuman ato nya unsa pa mahimuon nato mo apil na putag jambol sila pero bago na tan-awang kinilaw matas kung unsa kalami. Sa tinuod lang matas, perti lamia jud basta jambol ang giskutan o tanawa. Oy bagay-wag kay murag pa og pandawan. Tanawa mga tats, naabay naglikramo diya nga tag-as kaya mong giputol-putol, pati pinaksyo matas, tag-isa ka dangaw ang kataas, magkatawa na lang ka na pag iniingon diya nga, kini mo'y kinilaw kay murag paon sa pandawan, tanawa lagi. Mga tats, ang taong gigutom, dili na namangutanag unsa-unsa pa, hala, hab-hab, tanawa, enjoy kaya ako mga kauban. Pagkahuman na tog kaon, palawa pa na tog bugnaw kay nga kok, siyempre kay wala matay baso, unsa pa'y answer, taklob sa kaldero. Unya mo lang to, daghang kay salamat sa nagtanaw diya, thanks!